Madung adlaw na itong tanan. Sukarong adlaw guys. Datay mangga. Lain si Jagpanit kay gabuti-buti pero kuan si Jagahi pa. Gikan din inabangga guys. Sarang ladyo ay digikan na ning manggahan ni. Lami baka ni. Salamat guys naghatag. Nagda. Secret for Bebo. Eh, nanapay Marites. Kalas na. Ato sa ning hugasan day guys. Hugasan sila nato kayo. Sana all anga. Oy, maipit ani ba? Nami, raba murag diin dyan minggo na. Murag ka nang nay. Murag ka nang. Sagapon mangguna. Bisaya, agpanit. Hugasan sa rin nato. Panit pa, magpanit. At ang tilawag, lami ba ni? Hala, kabangaan na ba di ay? Yelo na. Yabi mo pa dyan. Abuwa pa rin kutsili ha. Mi aoy. Mahal na pag manggaron. Hapit. So this is it.
Ano man? Di magod aslom. Kanta guys. Brian. Kecak kate? Taas din. Yan na. May aslom. Hmm? Yang kah? Saan ba ka? Pila. Ngayon naman po. Sama? Matugma? Hugaw. Hugaw? Matugma. Aray? Magtiwas ko kaan guys, kaos mangga. Kaya naputulag ang kain kanina. Kaya dati gilakaw. I love you. Taligligo day. Tani diyang mangga guys, gikan ni Zag inabangga. Pasalamat day kus nagdada ni. Ladyo agi, kuan guys, giabtan, giabutan. Inabangga to Alicia. Pero salamat ka sa nagda. Diya. Kibaw nakagkinsa ka. First pakaadyo guys, agmangga. Lami pakaadyo kanon kay di para daris baligja daris Alicia guys. Tagsara mangguy baligja daris Alicia. Diya. Humok. Hilaw man ta pero humok. Diya aslong kanon. Kani sa fresco pa sa kuan gahi pa sa kanon ba. Fresco moras nagda. Charot. Kita salamat sa nagda. Lami kay kuan kabangaan na. Ay marag na jay damage kan isa. Siguro nabunog ni. Pero okay ra lami man pud. Mahal na og mangga guys, mahal pas lansunis. Bawo ganahan man jud og mangga. Ganahan jud og mangga sa aslong. Nakakaan kog mangga sa ngadlaw di man Indian minggo kanang karabaw zero to isa ra pud ka buok binuno.
duha ra may bunga kay namuwak pa man magpagpamuwak sugod. Diya isa ra may na hagbong. Ouch. Kanta guys. Ay. Di kan ko naglaba sa katong mga pagsuot sa kasal ni Tere. Itong sa flower girl or sa bridesmaid, katong sa mga groomsmen. Kaya ang mga puti kapag ibabad. Huwag na tiwasan kay kapoy na ko. Kami kaso. Grabe, aliyan na makadagligo ga. Abyo. Hanya all guapa. Nurut na bisa. Kumanda ini dugon. Agapon ko ng tagam. Na inigdugon. Nahinag panabligyan na, nansa naman ron. Sino na ito nagpa-check up? Nagpa cardiac panel. Nama ba? Lagi. Tapos kuan ubay si Ali nag-uban. Kamera dari, Alia nagtatay. Biksi. Yan yung ganahan sa mangga guys. Ba? Yellow na kay di aslum. Ano ko? Ilara ba food? Naku guys. Bye guys!